Kabigdimaan ni ron. Hoy, stoy. Hoy, bayar sa mo utang. Naunsam ta ni bayana na eh. Stoy, hoy, mare. Asa man ka paingon? Laka lagi ko. Asa man ka paingon? Maningil ba ta kus utang nimo oy? Hoy. Ha? Magpapayod. Asa man imong kwarta di ay? Nya nga schedule ra ba ron ting paningil sa utang? Nya wa sagay kabaya diha. Ay, sige. Tunurin ako sa gamay diha. Wala lagi ko. Unsa man ko'y hatag nimo nga mo ko'y kwarta dire. Kanay imong motor ato sa nang birahon? Ah. Wa pa magi ko kabayad ani mo nang birahon. Samot ta. Unsa may pwede na tumabira diha para dili ta ka paningil sa utang diha? Kana dia debita bising natay mabira diha. Tingi yun. Ha? Ina ay pagdugay-dugay daghana po din mong kulo ka bildo diha Wala oy. lagi ko'y kwarta. Oh, sinisip pa nila. Wa ko'y kwarta. Sa ni sa opisina ro nga gipaari mo ko kay tingdata mo kuno nang imong motor kuno. Nya unsa di ka mo data diha? Sir, kuyog lang ta, sir. Patay. Sir, kuyog lang ta, sir. Asa man ta paingon? Ay, bahala niyo, sir. Nya wala para ba ko maligo? Nya unsa man ni? Bahala na, sir. Basta. Linggo man, sir. Impas na kang utang, sir. Pagapati ay punubog na o di man ka madala. Aslom pa mas iba. Piyong lang, sir, God. Piyong lang ba? Imagine lang mga hubog ka, Nya sir. unsa man tani sige magkulo ka bildo niya dili ka mabayad sa imong utang. Kuya, ganita. Na! Ako, bahala na, Asa man sir. ta? Spirit niya. Asa oh, asa man ka? Hoy. Nah, mao na ni ron kusog ka mangutang niya. Nigpaningil kusog ka musibat. Sir, mapay pagmata na ko, sir. Nya, unsa o man ni wala lagi ko ikabayad nimo. Unsa man ni ron? Sa yuha po Sa kayo. matulog pagka diha daman ay mo bayad diha Yuha niya. po nimo maningil. Gana pa Lord. mong satsat. Ay, di bitaw ko. Gana pa mong satsat. Di bitaw ko mangutang po, utangon ko nimo. Ay, pag kinuan niya, ay, tagoy ka, sir. Unsa man ka eh? Nga ikaw mo si pamugos ha, manguot mo ka sa kuha kay para ka makautang. Ano ba sira ito ba? Oh, nya asam ka ping hoy. Mao na ka kabigdimaan ni ron. Hoy, stoy. Hoy, bayar sa imong utang. Hoy, stoy. Hoy, bayar sa imong utang.